Hello everyone! Welcome back to my channel. Si Ate Pearly here. And karon guys, I want to share with you unsaon man nato maka-adto og abroad, no? Kay labi na karon daghan ka itag mga options na, no? Pero ang uban magod, wala jud kabalo. Labi na sa mga first time pa lang mag-check kung unsa ilang dapat buhaton. So karon na ako yung mga suggestions nga pwede ninyo himuon. As an OFW, no, diri sa Qatar for 15 years, daghan na kaay kog mga nahibaw-an pod nga mga pwede natong pamaagi nga himuon para kita maka abroad. So mga interesado ni siya mo lakaw or mag abroad. So firstly guys, in preparation sa mga gusto mag abroad, kailangan na atay number one requirement, which is passport. So kung wala pa kay passport karon, please pag-process na, pag-ipon na, hinay-hinay para siguro next month or next 2 or 3 months na anakay kwarta pang process sa imong passport. So that means mag-ipon na ka hinay-hinay karon pa lang. So number one yun ang passport. So kung walay passport, pag-process na karog mga documents para maka-apply for passport. And then number two nga dapat imo himuon kung ikaw gusto mo abroad, mag hinay-hinay na ka og check sa internet instead na mag Facebook magsigtan og reels. So himuon nimo karon mag-check ka na sa Google how to apply, unsa imong gusto applyan, unsa nga work imong pwede. For example, kanang gusto nimo mag skilled ka, for example engineer ka, pag-check na unsa ang mga pwede nimo himuon in preparation sa imong trabaho sa abroad. For example, gusto nimo diri sa Qatar, mag-reach ka sa mga tao nga friends nimo sa Facebook about sa mga detalye unsa ka nila nimo pag-prepare para maka-adto ka og Qatar. So pwede ka mag-connect sa mga tao nga mga OFWs na or nagpuyo na sa mga lugar na gusto nimo adtuan. And then para maka-orienta ka kung unsa ang dapat nga mga requirements ang imong i-prepare, no, habang wala na apakadeha sa Pilipinas, og unsa pa ang imuhang mga skills nga dapat sa imuhang kaugalingon imong ayuhon or imong ma-achieve para maging qualified ka sa inga nga posisyon diha sa place nga gusto nimo adto, ano sa country nimo adtuan. And then another thing is kinahanglan pud guys nga apilo na nimo og prepare to imong mga documents nga kinahanglan. So of course kinahanglan na ang ato ang mga employment certificates, ang ato ang birth certificates or mga tanan nato nga mga credentials, no, school credentials, para at least kung ngayon ang tapuhon, ready na dayon. O nya, dili na ka nang dito pa ka mag-asikaso kung dool na, di ba? So kung dapat ready na ta, kung naay opportunity, handa na tanan ang ato ang mga requirements, apply na lang dayon. O nya, because kanang gusto nato mga apply, siyempre ato ang kaugalingon, ato apong praktiso ng paano mag-interview. So magtanong-tanong mga videos about paano mag-interview or paano magtubag sa mga interviews, di ba? So kinahanglan ka nang i-prepare na gyud nato ang atong kaugalingon. And lastly, i-orient na nimo imo mga paryente, imo pamilya nga gusto nimo mag-abroad para makuha nimo ilahang support. Kay naa mag usahay nga labi na nang ato ang mga mama ug papa, mga tigulang na, so mayung silang ayaw na lang pag-abroad, pero ikaw gusto gyud ka. So eventually mauwi nimo sila by also explaining to them or pakita nimo sa ilaha nga need gyud nimo mag-abroad or gusto na kay gusto mahitabo sa imong kinabuhi para at least hinay-hinay mag-support na pud sila sa imuha sa imong gusto nga maabot. And then kato guys, ang maingon lang nako nga ang pag-abroad dili gyud lalim, so dapat physically ready ka, healthy ka, dapat mentally i-prepare na gyud nimo mong kaugalingon nga maka-experience gyud ka ng ginaingon nila nga homesickness. So imo na nai-expect, pero mag-expect na pud ka karon sa imong himuon in case mag-homesickness ka. So dapat kanang gina-imagine na nimo karon ang pwedeng mahitabo. And of course kinahanglan i-appeal pud nato sa plano kung hantud kanus alang ta or pila ka tuig ta nga mo abroad. Nabatay plano nga magstay nag longer gyud, kay parehas ako ang na-experience, no. 5 years ra gyud akong ginahuna-una sa una nga mag-abroad ko, makakuha lang kog makatigom lang kog pangkapital sa akong negosyo, mouli na gyud ko nya pag-abot ako diri kay nakalimot na ko. Nga ana day akong plano. So dapat na magsulat gyud nato, no, kung sa ato ang mga objectives nga mo abroad ta. And then mas nindot nga ka nang remember gyud nato
pero may atong why nga mag-abroad ta para dili ta magdugay diri kung atong aim kay maka kapital lang, so dapat ka na ato yung planuhon kung pila lang yun, especially nga kanang kita gusto po nato na ito family, no, ma-enjoy yun nato ang relationships nato and our bonding with the family as Filipinos. So kana ang ako lang mahatag sa inyo nga tips. I hope it's helpful. O kung gusto pa ninyo o uban pa nga mga tips, just message me in the comments below or direct message me. Mutabang gid ko mag-explain sa inyo kung sao ninyo pag-prepare kung gusto ninyo mag-abroad. Pero hinahinay lang guys, ha, nga kanang tagay po kong time nga makatubag, no, kay busy po akong life. So yun lang, always remember that you have a very loving Heavenly Father and you can always count on Him, and this is why life is beautiful. God bless everyone. Bye for now.